Nagingon ang pulong sa Ginoo. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Pag hinigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. No? Pag hinigugmaay usab kamo. No? Muna igsoon. Muna ingon ni Jesus Christ, no? Nga maghinigugmaay, no? Higugmao nato ang atong isig katawo. Higugmao nato ang atong mga kaaway. Kung saan man paghigugma sa kaaway, no? Kung sa tawhanon, lisod ang paghigugma sa imong kaaway, igsoon, no? Lisod. Higugmaon ang tao nga naglibak nimo. Lisod, higugmaon ang tao nga nandaot nimo. Lisod, higugmaon ang tao nga nanlimbong nimo, no? Kung sa tawhanon igsoon, no? Lisod, higugmaon ang imong kaaway kung nagkinabuhi ka nga tawhanon igsoon, no? Kung wala pa si Kristo naghari sa imong kasing-kasing, kung wala pa si Kristo naghari sa imong kinabuhi, lisod ang paghigugma sa imong mga kaaway, no? Muna nga nagingon ang pulong sa Ginoo diri sa Mateo, no? Hallelujah. Thank you Jesus, no? Mateo 5. Hallelujah. Mateo 5 33 paingon sa 30 ay hallelujah 40 43 paingon sa 44 igsoon, no? Kung wala pa si Jesus sa imong kasing-kasing igsoon, lisod yun nimo higugmaon ang imong kaaway, no? Apan kung si Kristo mao nay naghari sa imong kinabuhi, dili na ikaw ang nagbuhi igsoon, kundili si Kristo na. Mao nang mahimok makahigugma na ka sa imong kaaway, tungod kay wala na ka nagdepende sa imong piling, sa imong hunahuna, kundili dito na ka nagdepende kang Kristo, no? Muna ningon si Jesus nga kinsa katong mosunod kanako, kinahanglan nga ilimod niya iyang kaugalingon, no? Ilimod nimo imong kaugalingon igsoon, kanang imong garbo imo nang isalikway igsoon tungod kang Kristo. Kung matangtang na imong garbo igsoon, sayon ra gyud ang paghigugma sa imong kaaway kung si Kristo na ginaghari sa imong kinabuhi, no? Daghang mga tao nagingon nga nakaila kang Kristo, nagtuo kang Kristo, pero ang kasing-kasing madinungtanon, no? Nagtuo kang Kristo, pero ang kasing-kasing madinungtanon, no? Sultihan ta ka igsoon, wala pa ka magtuo kang Kristo. Kay nagingon si Kristo diya sa Juan 12:14, sapagkat tinuod kadtong nagtuo ka nako magbuhat sa akong mga buhat, no? Kung nagtuo ka kang Jesus Christ, nagbuhat ka sa iyang mga buhat, no? Mao ka na'y tinuod nga nagtuo kang Kristo. Si Kristo bisag gibugal-bugalan, gidunggab, giiluban, wala gid siya mag-ingon nga kamoy hinungdan sa kung pagkamatay diri sa cross. Wala niya gibasol ang mga katawhan, wala ta niya gibasol ang iyang gingon, amahan ko pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat, no? Si Kristo nagpaubos igsoon, no? Kita mga binuhat ra kita sa Dios, no? Kung ang Dios nakapaubos, nganong dili man ta makapaubos sa atong isig katawo, no? Muna igsoon nga nagingon si Jesus nga daghang nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, dili makasulod sa gingharian sa langit,
Nganong di man sila kasulod tungod kay garbuso man. Dili makapasaylo sa ilang isig katao. Gustong mubalos muna igsuon. Ug nagingon siya da siyang pulong sa Lucas 6:44, nganong nagtawag ka man kamo kanako Ginoo Ginoo, nga dili man kamo mutuman sa akong gisugo kaninyo. Unsay ang sugo igsuon? Pag hinigugmaay kamo. Ang gusto sa Dios nga maghinigugmaay. Kung ang tao maghinigugmaay igsuon, peaceful ang kalibutan. Peaceful ang Pilipinas. Walay kawat, walay pinatyanay, walay limbunganay, tungod kay ang gugma naman sa Dios ang naghari. Apan kay ang garbo may naghari. Ang tao dili gustong malakwan. Muna igsoon. Nganong magkagubot ang mga tao tungod sa garbo. Walay gugma. Ang ilang baba nagsugid nga nakailak ang Kristo, pero ang ilang kasing-kasing halayo sa kabubuton sa Dios. Muna igsoon. Nga nangingon si Jesus Christ, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Pag hinigugmaay kamo, sa mga ako nahigugma kaninyo. Muna igsoon. Nga nagingon rin ang pulong sa Ginoo sa Mateo 5:43 paingon sa 44. Sa 43 nagingon ang pulong sa Dios, nakadungog kamo nga ingon kaniadto, higugma ang imong mga higala o dumti ang imong mga kaaway. Kaniadto higugma ang imong mga higala o dumti ang imong mga kaaway. Kaniadto to igsoon. Sa wala pa si Kristo, wala pa si Jesus mianhi sa kalibutan. Kung makasala ang tao, patyon. Muna pinatyanay sa Old Testament, pinatyanay gid sila. Muna pero sa Bagong Testamento, pag-abot ni Jesus Christ, naghatag siya bag-ong sugo, mawang gugma igsoon. Ingon dire sa 44, apan karon sultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Muna higugmao nato ang atong mga kaaway ug atong iampo kadtong mga tao nga nagpasipala kanato. Dili nato balusan igsoon. Iampo muna igsoon, kay kung mubalos ka igsoon, supak na ka sa kabubuton sa Dios. Supak na ka sa kabubuton sa Dios. Kaya ang gusto sa Dios nga ang imong kaaway imong iampo. Iampo nimo nga makaila sa Dios. Iampo nimo nga panalanginan sa Dios ang imong kaaway. Kaya kung dili takos mo dawat sa panalangin ang imong kaaway igsoon, katong panalangin nga imong gi-release mo balik diya nimo. Kaya kung tunglo ang imong ibalos sa imong kaaway igsoon, kung ang imong kaaway dili takos mo dawat sa tunglo, ang tunglo nga imong gi-release igsoon, mo balik na nimo. Muna igsoon, nga nagingon ang pulong sa Dios, higugma ang imong mga kaaway o giampo kadtong nagpasipala kaninyo. Higugmaon, dili nato balusan, dili tunglohon. Nagingon ang pulong sa Ginoo, idire nganong maghinigugmaay man kita, nganong gugma man ang gisugo sa Dios. Ingon dire ang pulong sa Ginoo, ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan.
no? Kung ikaw igsoon nagkinabuhi ka diya sa gugma, no? Kadtong nagpasipala kanimo, imo nang ipasaylo, no? Gipasaylo na nimo. Kaya yun ang pulong sa Ginoo. Sa panultihon 10:12, ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan, no? O nangyayon ang pulong sa Ginoo diri sa unang Pedro 4:8, ang gugma nagtabon sa daghang mga sala, no? Ang gugma nagtabon sa daghang mga sala, no? Kung gihigugma nimo ang imong isig katawo igsoon, dili na nimo makita ang iyang mga sala nga gibuhat diha kanimo, no? Kaya ang gugma nagtabon sa daghang mga sala.